Wala na jud ang pasigarbo sa Subo. Ngamoy usa sa highlight sa 456 founding anniversary sa lalawigan sa Subo. Sayranta ang detalye ni ini sa report ni Alan Domingo. Nakahanay na ang tanan alang sa pagsaulog sa ika-456 founding anniversary sa lalawigan sa Sugbo sa sunod buwan. Final lang yun, wala na ang pasigarbo sa Sugbo ato sa ika-456 founding anniversary sa lalawigan. Kining ipahibaw ni Provincial Administrator Attorney Ace Durano. Diin, matud pa gamiton ang pundo nga 200 million pesos alang sa dugang pang mga proyekto ilabi na sa pag-reactivate sa Provincial Tourism Council. Giklaro ni Attorney Ace Durano ang Provincial Administrator nga ang naandan nga gahinini sa gisundan nga administrasyon nga 200 million pesos gamiton alang sa pagpalambo sa turismo. Nakalatag na ang tanan programa o giragdang ipresentar mismo ni Governor Pamela Baricuatro ngadto sa Provincial Tourism Council nga gi-reactivate karon. Gidugang ni Attorney Durano nga mihagba og 18% ang turismo sa lalawigan Sugbo kay nalupigan sa mga dapit sa mga silingang nasod. Kaning Pasigarbo funds gamiton sa upat ka areas. Primero, cultural activities. Ikaduha will be facilities improvement, tourism frontliners training, international and domestic tourism promotion. Samtang, gipahibaw sab sa Provincial Administrator nga patas na ang insentibong madawat sa mga kawani sa Kapitolyo. Kung usa ang madawat sa mga regular employees, ingon usab ni ana ang madawat nga bugas sa mga job order personnel nga maoy gimbutan sa gobernador. Sa una kuno na ang mga panghatag nga bugas nya mga JO kuno 10 kilos ra ang ihatag nya mga regular 25. So ningon sa gov nga patas tanan. Pagpadayon usab ang agri-fair sa Kapitolyo diin makapaninda sa ilang mga produkto ang mga mag-uuma sa kalungsuran sa lalawigan sa Sugbo atol sa founding anniversary sa lalawigan sa Sugbo. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.